Dalagon ang Dios ining matahom na usab nga adlaw, maayong adlaw kanatong tanan, akong mga hinigumang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ani na sab ang inyong ubos nga igsoon, ang alagad sa Dios ang magwawali. Ug ani na sab kita niining manindot nga adlaw. Padayon kitang gatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga tun-an na usab mga igsoon ko sa Ginoo ug mga higala. Kini ang atong mabasa dinhi sa sulat ni Marcos, sa Marcos kapitulo 16, 14 paingon sa 20. Ang uluhan nini mga igsoon ko sa Ginoo ug mga higala, ang tugon ni Hesus ngadto sa napulog usa. Praise God. Akong pagbabasahon, Marcos 16, 14 paingon sa 20. Versikulo 14. O kunya mitungha siya sa napulog usa, samtang na naglingkod sila tambong sa kananan. Og iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilag pagtuo og sa kagahi nilag kasing-kasing. Kay wala man ugod sila motuo sa mga na nagpakita kaniya, tapos mabanhaw siya. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok ng kabuhatan. Ang motuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo paghahukman sa silot. Og kanila nga motuo maganunot kining maong mga ilhanan. Sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa, magasulti silag mga bag-ong sinultihan, makakupot silag mga bitin, ug kung makainom silag bisan unsa nga makahilo, dili sila mga daot. Ug ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot ug mga ayo sila. Ug unya ang Ginoong Hesus tapos siya makasulti kanila, gibayaw ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug sila nanglakaw ug nagwali sa tanan mga dapit, ug ang Ginoo nagbuhat uban kanila ug nagpamatuod sa ilang pulong pinaagi sa mga ilhanan nga gipauban niini. Amen. Praise God. Dalagon Dios sa mga pulong. Dinhi maigsoon sa atong gibasa sulat ni Apostol Marcos, usa sa mga tinun-an sa atong Ginoo, usa sa mga apostoles. Kining mao nga libro ni Marcos maigsoon, kauban usab kini sa tulo usab ka libro nga gisulat ni Mateo, Lucas o Juan, no? Ang kining usa sa upat ka ebanghelyo, no, nagisgot mahitungod sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa iyang pagkatao ug hantod sa iyang pagkamatay dito sa cross ug sa iyang pagkabanhaw. Praise God. Musa gitawag kini nga ebanghelyo o sa English gospel. Kini nagsaysay ang maong libro sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Sadya nga atong Ginoong Hesus siya nagpakatao dinhi sa kalibutan aron sa pagtubos kanatong iyang mga katawhan, nagpakamatay dito sa krus aron kita makabaton og kaluwasan, og tapos siya mamatay, gilubong siya og nabanhaw siya o mibalik siya o mikayab siya balik sa langit. Praise God. O dinhi maigsoon atong basahon pagbalik maigsoon Marcos 16 versikulo 14. Ug unya mitungha siya sa napulog usa, samtang naglingkod sila tambong sa kananan, ug iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilag pagtuo ug sa kagahi nilag kasing-kasing, kay wala man ugod sila motuo sa mga nagpakakita kaniya, tapos mabanhaw siya. Praise God. Dinhi maigsoon ang atong Ginoong Hesus mato pa sa diha nga siya kauban sa iyang mga tinun-an sa 12 niya ka mga apostoles,
uban niini si Marcos, no, mo'y nagsulat nining maong bahin sa kasulatan nga ato usab nga ginatun-an karon. Ang uluhan nini migsoon ang tubo ni Hesus ngadto sa napulog usa, no, ang iyang sugo sa iyang mga tinun-an o sa iyang mga apostoles. Mato pa, ug unya mitunga siya sa napulog usa samtang naglingkod sila tambong sa kananan. Ug iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilang pagtuo ug sa kagahi nila kasing-kasing. Kaya wala man ugod sila motuo sa mga nagpakita kaniya tapos mabanhaw siya. Mato pa, ang atong Ginoong Hesus migsoon nagpakita siya migsoon, mato pa mitungha siya didto maigsoon sa 12 niya ka mga apostoles, no, samtang nga sila maigsoon tambong sa kananan, no, nangaon sila maigsoon mato pa na naglingkod sila tambong sa kananan. Ug mato pa, ug iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilang pagtuo. So iya nga sila maigsoon ni saway o gibadlong tungod sa pagkakulang nila og pagtuo. Kay mato pa, og sa kagahi nila kasing-kasing, mato pa maigsoon kulag pagtuo og sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Kaya wala man ugod sila motuo sa mga nalagpakita kaniya tapos mabanhaw siya. Mato pa wala sila maigsoon motuo sa nakakita sa atong Ginoong Hesus human siya nabanhaw. Ang nakakita kaniya maigsoon una mo si Maria Magdalena sa diha maigsoon nga dito siya maigsoon sa tanaman, no, diin maigsoon ang atong Ginoong Hesus gilubong unya nabanhaw siya maigsoon. Mabasa ka na nato maigsoon sa 1, no, diin si Maria Magdalena ang una nga nakakita sa atong Ginoong Hesus. Atong basahon maigsoon sa Makadiyot sa 1 kapitulo 21. Ah, 20. Praise God, hallelujah. Ang pagpakita ni Hesus ngadto kang Maria Magdalena sa 1:20 versikulo 11 maigsoon ta magsugod padulong sa ₱18. Apan sa guwa sa lubnganan, si Maria nagtindog nga naghilak. Ug samtang naghilak siya, mitukubo siya aron sa paglili sa lubnganan. Ug dito iyang nakita ang duha ka mga manulunda nga nagsapot og maputi o na naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa diha sa uluhan ug ang usa diha sa tiilan. Ug sila miingon kaniya, "Babay, nganong nagahilag ikaw?" Siya mingon kanila, "Kaila man gikuha ang akong Ginoo ug wala ako masayod kun diin siya nila ibutang." Sa pagsulti niya niini, siya milisi ug nakita niya si Hesus nga nagtindog. Apan wala siya mahibalo nga kadto mao si Hesus. Ug si Hesus mingon kaniya, "Babay, nganong naghilag ikaw? Kinsa may imong gipangita?" Sa pagdahom niya nga kadto mao ang magbalantay sa tanaman, si Maria mingon kaniya, "Senyor, kung ikaw man ang nagkuha kaniya, tub-ani ako diin mo siya ibutang ug ako siyang kuhaon." Si Hesus mingon kaniya, "Maria." Siya milingi ug miingon kaniya sa pinulungan nga Hebrehanon, "Rabuni," nga sa ato pa magtutudlo. Si Jesus mingon kaniya, "Ayaw na ako pagkupti, kay wala pa ako makasaka ngadto sa amahan, apan ato ang akong mga kaigsuonan ug sugin ni sila nga mosaak ako ngadto sa akong amahan ug sa inyong amahan ug akong Dios ug inyong Dios." Ug si Maria Magdalena miadto ug ang mga tinun-an nga iyang gisuginan nga nag-ingon, "Nakita ko ang Ginoo." O gisugilo niya nga kadtong mga butanga gisulti ni Hesus kaniya. Praise God, hallelujah. So si Maria Magdalena maigsoon mo'y una nga nakakita sa atong Ginoong Hesus sa diha nga nabanhaw siya maigsoon. Hallelujah. Praise God. Busa dinhi maigsoon sa atong teksto sa atong
basa usab karon din migsuon sa Marcos. Ang atong Ginoong Hesus migsuon matupa iyang gisaway ang iyang mga tinun-an, mga apostoles tungod kay wala man sila motuo. Matupa sa nagpakita kaniya tapos mabanhaw siya, no? Una migsuon si Maria Magdalena. Sa bersikulo 15, og siya mingon kanina, paglakaw kamo sa tibuok kalibutan, og iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Praise God, mao kini migsuon ang tugon, ang sugo maigsuon sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang mga tinun-an. Praise God. Ang mato pa, panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan, ug iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Praise God. Versikulo 16, ang motuo ug mga pabautismo maluwas, apan ang dili motuo, pagahukman sa silot. Praise God, hallelujah. Mao kini migsuon ang sugo sa atong Ginoong Hesus nga manglakaw sa tibuok ng kalibutan. Matupa, iwali ang maayong balita, isangyaw ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan sa tanang binuhat, sa tanang katawhan migsuon. Hallelujah. Mao kini ang tugon sa Dios sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinun-an. Ug matupa ang motuo ug mga pabautismo maluwas, apan ang dili motuo, pagahukman sa silot. Mabasa usab kini nato migsuon dito sa Mateo 28:16 paingon sa 20. Ang mao nga gisugo sa Dios ang pagwali sa maayong balita. Praise God, hallelujah. Og sa pangbautismo. Praise God. Ug matupa, bersikulo 16, ang motuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo, pagahukman sa silot. So mao kini migsuon ang sugo sa Dios sa tanan, no, nga iyang mga katawhan, tanan nga motuo kaniya migsuon, kinahanglan usab migsuon buhat migsuon sumala sa gisugo sa Dios nga kinahanglan nga atong iwali migsuon ang maayong balita, no. Hallelujah. Tagsa-tagsa kanato kita migsuon makawali, makasangyaw, makadala og mensahe sa Dios migsuon sa matag usa ka tawo, sa atong isig ka tawo, sa atong pamilya, sa atong higala, tanan nga katawhan. Ang sugo sa Dios migsuon sa matag usa kanato nga kinahanglan migsuon, iwali nato migsuon ang iyang maayong balita. Praise God, hallelujah. Og sa diha nga ato sila migsuon nga walihan, kinahanglan nga sila usab migsuon mabautismohan. Kaya matupad sa bersikulo 16, Marcos 16:16, ang motuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo, paghukman sa silot. So kinahanglan gyud migsuon sa diha nga ang tawo motuo sa maayong balita, motuo sa pulong sa Ginoo, mudawat maigsuon sa atong Ginoong Jesucristo kasi man ang maayong balita, no, ang atong Ginoong Hesus. Ang maayong balita mao nga ang atong Ginoong Jesucristo namatay, gilubong og nabanhaw aron sa pagtubos kanato mga igsoon, kitang mga katawhan. Og mahimo lamang maigsoon kita makauban maigsoon, mahilakip maigsoon sa iyang mga tinubos ug sa iyang mga linwas, sa diha maigsoon nga kita motuo, mudawat kaniya maigsoon. Pinaagi maigsoon diha sa ato nga pagpabautismo maigsoon sa iyang ngalan. Kay pinaagi maigsoon sa iyang ngalan, sa diha nga mudawat kita sa bautismo maigsoon, diha maigsoon mapasaylo ang atong mga sala. Buhatos 38. Ato pa ni Apostol Pedro sa adlaw sa Pentecostes, sa diha nga nagwali siya maigsoon sa maayong balita sa mga Hudiyo, ug nangutana sila maigsoon kanila sa mga apostoles ug unsa ba ilang pagabuhaton sa buhat 2:36 ug sa bersikulo 36 o 37 ug sa 38 man to pa
Tubag ni Apostol Pedro, sa Panginoon kamo og pabautismo matag usa kano sa ngalan ni Kristo alang sa kapasiran sining sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So gikinahanglan maigsoon ang pagtuo, paginulsol og pagpabautismo maigsoon pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Praise God. Sa iyang ngalan aron nga mapasaylo ang atong mga sala. Sa buhat 22:16 si Apostol Pablo maigsoon nagpabautismo siya aron nga mahugasan ang iyang mga sala. Mabasa nato maigsoon. Buhat atong basahon sa mga Diyos. Buhat 22 versikulo 16. Usa ka tinun-an maigsoon sa Ginoo mao kini si Ananias. Siya maigsoon usa ka tawo nga masimbahon matupad sa versikulo 12. Buhat 22 versikulo 12 ug usa ka tawo didto nga ginganlan si Ananias nga taong masimbahon sumala sa kasuguan ug may tungod kaniya may maayo nga ganing panghimatuod ang tanang mga Hudiyo nga nagpuyo dito. Miabot kanako sa nagtindog siya tupad kanako miyon kanako igsoon Saulo tanawa. Ug sa maong higayon nagtan-aw na ako ug nakakita ako kaniya. Ug siya mingon ang Dios sa atong mga gikanan nagpili kanimo aron masayod ikaw sa iyang pagbuot ug makakita kaniya nga matarong ug makadungog sa tingog gikan sa iyang baba. Kay ikaw himuon man nga saksi alang kaniya ngadto sa tanang mga tawo may tungod sa imong nakita ug nadungog. Ug karon unsa pa may imong gipaabot? Tumindog ka og magpabautismo ug hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Praise God. Si Pablo maigsoon o Saulo gisugo maigsoon ni Ananias nga kinahanglan siya magpabautismo. Sa bersikulo 16. Ug karon unsa pa may imong gipaabot? Tumindog ka og magpabautismo ug hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Unsa kuno maigsoon? Magpabautismo unya aron nga mahugas ang iyang mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. So gikinahanglan ang ngalan maigsoon sa atong Ginoong Hesus, sa atong Ginoong Kristo aron nga mahugasan ang sala maigsoon sa magpabautismo. Usa nga kinahanglan maigsoon magpabautismo ang matag usa maigsoon nga motuo sa Dios maigsoon. Adunay pipila karon maigsoon nga nagtudlo na nga wala na kinahanglan ang bautismo. Nagtudlo sila nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya, wala na buhat. Usa nga dili na sila angayan pa nga magpabautismo kuno. So ang uban usab nga mga kasimbahanan dili importante kanila ang bautismo, alang kanila ang bautismo maigsoon aron lang ang tao mahimo nga membro sa ilang simbahan o sa ilang relihiyon. Ang importante kuno nga motuo sa Ginoo, motuo sa atong Ginoong Kristo. Apan kana maigsoon tinuod man nga motuo gid kita sa atong Ginoong Kristo. Apan usa kana maigsoon ka kulang nga paagi sa pagtudlo nga aron ang tao maluwas tungod kay ang pulong sa Dios nagsugo man nga ang motuo ug magpabautismo maluwas. Mag-uban maigsoon ang pagtuo ug bautismo. Kay ang pagtuo nga walay bautismo maigsoon mao kana maigsoon ang pagtuo nga walay buhat. So ang pagtuo nga walay binuhatan patay maigsoon. So kung mutuo ka lang apan dili ka modawat sa bautismo kay ang imong tuo lang, so kulang ang imong pagtuo maigsoon. Kaya wala nimo mabuhat ang gisugo sa Dios nga sa diha nga ang tawo motuo magpabautismo aron maluwas. So kung motuo ka maigsoon, ya karataman maigsoon sa pagtuo, wala kay buhat. So ang pagtuo nga walay buhat maigsoon, patay no, walay kwenta. So dili pwede maigsoon nga ang tawo motuo lang, ang tawo ipatuo lang maigsoon. Tudloan unya ipatuo pagkahuman wala na. So gikinahanglan maigsoon nga ang tawo motuo gyud og magpabautismo. Pinaagi sa ngalan usab sa atong Ginoong Kristo. Dili kay sama sa uban nga ang ilang bautismo maigsoon, ang bautismo dito sa Mateo 28 versikulo
19 matupad ang abo sa panglakaw kamo ug himuon ninyo mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ilang gisumay maigsoon kining mao nga sugo sa atong Ginoong Kristo. Inay nga ang sugo sa atong Ginoong Hesus nga bautismohan sa ngalan. Sa ngalan gayud maigsoon dili kay titulo. Ang Amahan, Anak, Espiritu Santo titulo lamang kini maigsoon. Ang Amahan usa ka titulo, ang Anak usa ka titulo, ang Espiritu Santo usa ka titulo. Ang sugo sa Ginoo nga bautismohan sa ngalan. Unsa man ang ngalan sa Amahan? Unsa man ang ngalan sa Dios? Unsa may ngalan sa Ginoo? Hallelujah. Unsa may ngalan sa Anak? Ang ngalan sa Anak mao ang Ginoong Hesus. Ang ngalan sa Espiritu Santo mao gyapon ang atong Ginoong Hesukristo siyang Espiritu Santo. Ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Dios mato pa magisuon. Ang atong Ginoong Hesus sa diha nagpadayag siya magisuon. Nagpakita siya kang Apostol Pablo sa buhat 9 bersikulo 5. Unsa diha magisuon? Sa diha nga ang Dios nagpadayag, nagpakita magisuon sa atong igsoon Apostol Pablo. Buhat 19, buhat 9 bersikulo 5. Atong basahon may igsoon gikan sa 1 paingon sa bersikulo 5 ang pagkakabig ni Saulo. Apan si Saulo nga nagapangusmo pa gihapon mga hulga sa pagpamatay batok sa tinun-an sa Ginoo miadto sa labong suloti. Og nangayo kaniyag mga sulat ngadto sa mga sinaguga sa Damasco aron nga kung adunay iyang makaplagan nga iya niining dalana mga lalaki ug mga babaye iyang mataral sila nga ginapos ngadto sa Jerusalem. Usa naglakaw siya, nagsingabot siya sa Damasco, usa ka kahayag gikan sa langit, mikalit pagsidlak libot kaniya. Og natumba siya sa yuta. Og iyang nadungog ang tingog nga nag-ingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong ginarutos mo ako? Bersikulo 5. Og siya miingon, kinsa ka ba Ginoo? Og siya mitubag, ako mao si Jesus nga imong ginalutos. Praise God. Unsa kuno maigsoon? Sa diha nga si Saulo, sa diha nga si Pablo maigsoon ang utana sa Ginoo. Og kinsa siya? Kinsa iyang ngalan? Buhat 9 bersikulo 5. Og siya miingon kaniya, kinsa ka ba Ginoo? Og siya mitubag, ako mao si Jesus nga imong ginalutos. So klaro maigsoon. Hallelujah. Ang ngalan sa Ginoo, ang ngalan sa Dios mao ang Jesus. Praise God. Busa ang suko sa Ginoo sa atong Ginoong Hesus nga himuon nga tinun-an ang mga katawhan sa pagpamautismo sa ngalan. Praise God. Ngalan sa Ginoo, ngalan sa Dios, ngalan sa Amahan nga mao ang Hesus. O ngalan sa Anak mao gyapon ang atong Ginoong Hesus, ug ngalan sa Espiritu Santo mao gyapon ang Hesus maigsoon. Kaya usa lamang maigsoon ka Dios ang atong Ginoo. Hallelujah. Og wala nay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang bugtong Dios. Praise God. So kung bugtong gani maigsoon, usara. Dili kay siya tulo ka Dios nga mo'y gitudlo sa mga Trinitarian nga dakong sayop magigsoon. Sa atong panahon karon daghan ang nalimbungan ining maong pagtulun-an nga nagsugod gikan sa Katoliko, no? Ang Katoliko maigsoon mo una nga nagdala sa pagtulun-an nga tulo ka Dios o Trinity. O hantod karon maigsoon daghan mga born again, mga baptist, kasagaran maigsoon mga nagatudlo sa tulo ka Dios. Matupat tulo ka persona, no? Trinity o Trinidad nga dili mabasa sa balaang kasulatan, dili mabasa sa Biblia. Wala atong mabasa maigsoon nga adunay tulo ka Dios. Ang atong mabasa dinhi sa Biblia gikan sa daang tugon padulong sa bagong tugon usa ra gyud ka Dios maigsoon. Og mao kana ang sugo gyud sa Dios maigsoon. Ato pa sa Marcos 12 bersikulo 29, si Jesus mitubag nga nag-ingon, ang sugo nga una sa tanan mao kini, patalinghugyo Israel, ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara. So ang Ginoo usara maigsoon.
ang Ginoong Dios. Ang Dios usara dili kay tulo. Ang tao ra maigsoon, tao ra ang tinubdan niya ng pagtulunan nga tulo ang Dios maigsoon. Ang Biblia, ang Dios mismo nagsulti maigsoon diya sa Biblia nga siya usara ka Dios, usara ka Ginoo. Usa ka dakong sayop maigsoon ang pagtuo sa Trinidad o Trinity nga gitudlo maigsoon sa Romano Katoliko o gitudlo sa mga Baptist, gitudlo sa mga Methodist, Presbyterian, gitudlo sa mga born again, uban nga nagpatawag maigsoon nga mga apostolik nga Trinity o Pentecostal nga Trinity usab nga nagdala maigsoon sa pagtulunan nga Trinidad o tulo ka Dios maigsoon o tulo ka persona. O sila maigsoon nagabautismo sa ilang mga membro sa ilang relihiyon, sa ilang simbahan og Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wala matuman maigsoon ang sugo sa atong Ginoong Kristo nga bautismohan sa ngalan. Ang gisugo sa atong Ginoong Hesus nga bautismohan sa ngalan dili kay bautismohan sa titulo. Ang Amahan usa lamang ka titulo, ang Anak usa lamang ka titulo, ang Espiritu Santo usa lamang ka titulo maigsoon. Ang gisugo sa Dios nga bautismohan sa ngalan. Busa sa buhat maigsoon sa mga apostoles, ang tanan maigsoon silang Apostol Pedro uban sa mga kauban, mga tinun-an, mga apostoles maigsoon, bisan pa si Apostol Pablo, nagapamautismo sila maigsoon sa mga katawhan nga nituo sa atong Ginoong Hesus, nituo sa Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Buhat 2:38. Buhat 8. Sa buhat 10 o sa buhat 19 si Apostol Pablo maigsoon. Buhat 19 bersikulo 5. Gibautismohan niya maigsoon ang mga tinun-an ni Apolos sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Praise God, hallelujah. Sa buhat 8, si Felipe maigsoon, namautismo siya maigsoon dito sa Samaria. Sila maigsoon didawat maigsoon sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God, atong basahon maigsoon, buhat 8. O sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, buhat 8 bersikulo 12. Apan sa diha nga nagpanuon na sila kang Pilipi sa pagmantala niya sa maayong balita may tungod sa ginarian sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo na nagpabautismo sila, mga lalaki ug mga babae. So nagpabautismo sila maigsoon. O bisan gani siya si Simon mituo og nabautismo na. Nga nagpabilin siya kang Pilipi og siya nahinganga sa kahibulong sa iyang pagkakita sa mga ilhanan ug mga dagkong milagro nga nangahimo. Ug unya sa pagkadungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem, nga ang Samaria may dawat sa pulong sa Dios, ilang gipaadtuan sila ni Pedro ug ni Juan. Nga sa ilang nang paghiabot na nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo. Bersikulo 16, kaya wala pa man kanila hingkonsara niini og sila igo man lamang nabautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. So nabautismohan sila maigsoon sa ngalan sa Ginoong Hesus, dili kay ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo nga mo'y gitudlo maigsoon sa mga Trinitarian. So sayop maigsoon ang Amahan, Anak, Espiritu Santo nga bautismo. Ang bautismo maigsoon atong mabasa din si Felipe gibautismo niya maigsoon ang mga katawhan dito sa Samaria, bautismo sa ngalan sa Ginoong Hesus. O sa buhat maigsoon silang Apostol Pedro gyapon maigsoon, namautismo sila maigsoon sa mga Parinti maigsoon ni Cornelio usab, uban ni Cornelio. Sa buhat 10 bersikulo agikan sa 44 paingon ta sa 48 maigsoon. Samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikonsadya sa tanan nga nakadungog sa pulong. Ug ang mga magtutoong may sirkunsisyon nga nanguban kang Pedro nahinganga nga ang gasa sa Espiritu Santo
gibubo man usab di diha sa mga hintil. Kay sila nakabati man sa mga hintil nga na naglitok sa laing pinulungan o na nag-ambahan sa Dios. Unya si Pedro miingon, adun na ba'y makasalanta sa tubig aron dili kabautismohan sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo sama kanato? Bersikulo 48. Og iyang gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Jesucristo. So gibautismohan sila migsuon sa ngalan ni Jesucristo. Praise God. Ug iyang gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Jesucristo. Ug unya ilang gihangyo siya sa pagpabilin pa og pipila ka mga adlaw. Ngalan maigsuon ni Jesucristo, dili ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kada kung sayop pangigsuon sa mga Trinitarian nga mao ni ilang gipabautismo sa ilang mga sakop sa ilang kasimbahanan. Sa kasagaran maigsuon mga Trinitarian, ana pa maigsuon sa ilang pagkamakasasala. Bisan ang ilang mga pastor, mga bisyop, mga makasasala maigsuon. Tanawa kasagaran maigsuon daghan ka patawag nga patawag og mga born again, pero tingala ka mga born again pero mga palahubog lang gyapon, mga drug addict lang gyapon. Ang mga babae kanila maigsuon nga pangarsunis, nang gimik up, nang gilipstick. Asa man ang kabaghuan diya maigsuon, born again ra ang ngalan sa ilang simbahan, apan sila wala ma-born again, wala na bag-o. Ano man? Sayop na daan ang bautismo maigsuon, wala na napasaylo ang ilang mga sala, wala nahugas sa ilang sala, busa sila makasasala gyapon. Sige balik-balik sa ilang bisyo. Ang mga babae, sige gyapon pangarsunis. Sige paputol sa buhok. Praise God. Muna ang kamatuoran maigsoon. Hallelujah. Praise God. Balik ta maigsoon sa atong teksto. Marcos 16. Marcos 16. Parang ta maigsoon sa bersikulo 17. Og kanila nga motuo maganot kining maong mag-ilhanan sa ako ngalan ilang paguloon ng mga yawa. Magasulti sila mga bagong sinultihan. Versikulo 18. Makakupot sila mga bitin ug kung makainom sila bisan unsa nga makahilo dili sila mga daot ug ang mga masakiton pagapandungan nila og sila sa ilang mga kamot ug mga ayo sila. Mao kini maigsuon ang makita maigsuon nga ilhanan, no? Ti mailhan maigsuon sa diha nga ang mga tawo maigsuon nga makadangat si Ginoo motuo og magpabautismo siya ngalan maigsuon. Magpakita maigsuon nga kini sila tinuod gyud nga mga linuwas. Tinuod gyud maigsuon nga gibag-o na si Ginoo. Sa diha maigsuon nga makita nato ang mga ilhanan maigsuon. Dunay mga timailhan maigsuon sa mga tawo nga gibag-o sa Dios. Naluwas na gikan sa Dios. Mato pa sa diha maigsuon sa ngalan sa Dios, sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, ilang mapagula ang mga yawa. Mato pa sa akong ngalan, ilang pagulaon ang mga yawa. So makahingilin maigsuon. Makarebuke maigsuon sila sa mga yawa maigsuon o mga dotang espiritu o sa mga demonyo. Kung mato pa magasulti sila mga bag-ong sinultihan. So adunay ilang mga pagsulti maigsuon o bag-ong sinultihan o speak of tongues. So kini maigsuon, masinati kini maigsuon sa diha nga ang mga tao makadawat maigsuon sa Espiritu Santo. Kini ang pagsulti sa laing pinulungan. So mao kini ang nasinati usab sa mga apostoles sa diha nga gibubo sa Dios ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes sa buhat 2 bersikulo 4. Sa diha maigsuon nga sila na nagpalulti sa laing pinulungan. Sumala sa gipalitok kanila sa espiritu, no? O kini maigsuon ang bag-ong sinultihan. So kinahanglan maigsuon makita kini maigsuon sa tinuod nga Kristohanon maigsuon. Hallelujah. Bersikulo 18, makakupot sila mga bitin sa ato pa maigsuon makakupot o mapaakan baka sila maigsuon og bitin o halas, no? Ug kung makainom sila bisan unsa nga makahilo, dili sila mga daot. So kung mapaakan sila maigsuon og mga bitin, di sila maunsa. Dili sila malalahan maigsuon, no? Pinaagi sa pagampo. Praise God. Ug kung makainom sila bisan unsa nga makahilo, so makainom baka sila maigsuon og mga hilo, no? Dili lamang tinuyo, no? Disgrasya maigsuon nga makainom sila mga hilo o hiluan baka sila og tuyo maigsuon.
sa mga tao matupa dili sila mga daot. Ug matupa ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot ug mamaayo sila. Praise God. So kung adunay masakiton, adunay hilantan, adunay sakitan sa tiyan, sakit ang ngipon, unsa ba maigsuon nga balatian? Unsa ang ba nga sakit maigsuon? Ato pa pagapandungan nila maigsuon sa ilang mga kamot ug mamaayo. So mao kini maigsuon ang gahom, no? Sa Dios nga magauban sa iyang mga katawhan nga mga Kristohanon nga nituo ug nagpabautismo maigsuon. Hallelujah sa iyang ngalan. Praise God, hallelujah. So kini usab maigsuon sa atong panahon karon, ana kini maigsuon. Masinati kini sa daghan nga mga magtotoo maigsuon. Hallelujah. Gawas lamang ni agtong walay pagtuo niini maigsuon, so dili nila maigsuon masinati kining maong mga katingalahang buhat sa Dios. Kung dili nila maigsuon i-exercise sa ilang pagtuo, sa ilang pagpangalagad, tungod kay wala ka sila pagtuo maigsuon pagsalig sa Dios nga makaayo ang Dios sa mga balatian, tungod labi na sa atong panahon karon, daghan man ospital maigsuon, daghan tambal. So ang uban maigsuon nga mga magtotoo o ang uban nga mga Kristohanon wala kayo maigsuon mo sandig maigsuon ining pangampo maigsuon sa masakiton. Kay nagsalig maigsuon sa tambal, so libre ang tambal maigsuon sa atong gobyerno. So dili nila maigsuon masinati kayo maigsuon ang katingalahan o gahom sa Dios sa pag-ayo sa balatian, tungod kay wala man nila maigsuon buhata, no? Apan alang niadtong tuo maigsuon sa gahom sa Dios, ang uban wala na gyud mo gamit og tambal maigsuon. Daghan karon mga magtotoo, mga Kristohanon nga dili mo gamit og mga tambal o moinom og mga tablitas unsa ba maigsuon, mo gamit og mga injection. Ang ilang gihimo pinaagi lamang gyud sa pagampo. Praise God, hallelujah. Og tuod man ang Dios maigsuon nagaayo sa ilang mga balatian tungod sa pagtuo. So kay mao kini maigsuon ang at pasalig sa Dios. Hallelujah. Nga ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo paghukman sa silot, ug kanila nga mutuo maganunot kining maong mga ilhanan. So mga ilhanan maigsuon nga ang gahom sa Dios magauban sa iyang mga katawhan sa tinuod gayud nga nituo kaniya, tinuod gyud nga nidawat sa bautismo sa iyang ngalan o nakadawat usab sa balaang Espiritu Santo. Praise God, hallelujah. Versikulo 19. Og unya ang Ginoong Hesus tapos siya makasulti kanila gibayaw ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Praise God. Dini migsuon sa bersikulo 19, ang atong Ginoong Hesus migsuon matupa tapos siya makasulti gibayaw ngadto sa langit. So nikayab siya migsuon dito sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. So, mibalik siya maigsuon sa iya nga opisina dito sa langit. Tungod kay siya man ang Dios maigsuon, ang atong Ginoong Hesus. Og sa bersikulo 20, og sila nang lakaw og nagwali sa tanang mga dapit, ug ang Ginoo nagbuhat uban kanila. Praise God. Og nagpamatuod sa ilang pulong pinaagi sa mga ilhanan nga gipauban niini. Ang mga tinun-an maigsuon, ang mga apostoles matupas sila nang lakaw og nagwali. Matupas sa tanang dapit. So gituman nila maigsuon ang gisugo sa Dios nga nagwali sila maigsuon sa ilang panahon. Ug ang Ginoo nagbuhat, ug ang Ginoong Dios, no, nagbuhat uban kanila, naguban kanila maigsuon. Naguban kanila ang gahom sa Dios. Tungod kay naguban kanila ang Espiritu Santo sa Dios. Og nagpamatuod sa ilang mga pulong. Og nahimo maigsuon nga timailhan, no? Nahimong ebidensya nga ang Dios ana uban kanila pinaagi maigsuon. Diha maigsuon sa pagpamatuod nila sa pulong sa Dios, ang ebidensya maigsuon sa mga katingalahang buhat sa Dios sa pagpang-ayo sa mga balatian, paghimong mga milagro, pinaagi sa mga ilhanan nga gipauban niini. Amen. Praise God. So adunay mga ilhanan maigsuon. Hallelujah. Praise God. Mao kini maigsuon ang tugon sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinun-an nga
gisugo niya maigsoon sila sa panglakaw sa tibuok kalibutan ug sa pagwali maigsoon sa maayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Matupa ang mutuo ug magpabautismo maluwas apan ang dili motuo paggahukman sa silot. So mao kini maigsoon ang sugo sa Dios. Ug sa atong panahon usab maigsoon padayon kining mao nga tugon sa Dios ug kini atong ginahimo kitang iyang mga katawhan kay mao kini maigsoon ang sugo niya samtang aniya pa kita maigsoon nining kalibutan karon diin nga daghang pang mga katawhan usab maigsoon nga wala pa nakadangat diha sa pagtuo sa Ginoo. Kinahanglan nga iwali nato maigsoon ang maayong balita. Atong isangyaw maigsoon ang maayong balita. Walay lain ang atong Ginoong Jesucristo nga siya nagpakamatay gilubong nabanhaw tungod kanato aron sa pagtubos, pagluwas kanato maigsoon sa atong mga kasalanan. O pinaagi sa atong pagtuo kaniya, kinahanglan nga ang tao motuo kaniya, maghinusol ug magpabautismo sa iyang ngalan maigsoon. Hallelujah. Kay pinaagi sa bautismo maigsoon, diha nato maigsoon madawat ang kapasayloan sa atong mga sala. Matupad sa atong gibasa sa buhat 2:38 ug sa buhat 22:16 si Apostol Pablo maigsoon matupad ang bautismo maigsoon mao ang paghugas maigsoon sa sala, no? Pinaagi sa pagtawag sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Praise God. Ug sa katapusan, sulat usab maigsoon ni Apostol Pedro hiskot maigsoon mahitungod sa bautismo nga kini maigsoon usab nagaluwas kanato maigsoon. Mabasa ka na maigsoon sa 1 Pedro Kapitulo 3 versikulo 21. Agighulan niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas kun dili ingon nga pangamuyo diha sa tubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Praise God. Matupa ang bautismo, matupa maigsoon dinhi ang bautismo usab nagaluwas kaninyo. Matupa sa Ginoo ang mutuo og magpabautismo maluwas. Busa unsa ka importante ka kinahanglanon gyud di maigsoon nga ang tawo magpabautismo aron siya maigsoon maluwas. Kay matupad din ni maigsoon agighulan niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo. Hallelujah. Ang uban nga simbahan maigsoon motudo na nga wala bautismo, wala na kinahanglan ang bautismo, dili importante ang bautismo. Apan ang pulong sa Dios maigsoon klaro nga ang bautismo maigsoon. Hallelujah. Nagahatag kanatong kaluwasan. Sumala sa gisulti sa atong Ginoong Hesus. Ang sulti sa atong Ginoong Hesus mao ang kamatuoran, mao ang insakto, dili ang sulti maigsoon sa tao. Hallelujah. Matupaagig hulan niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon. Dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas kun dili ingon nga pangamuyo diha sa tubangan sa Dios alang sa maayong kaisipan pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Matupad pangamuyo maigsoon diha sa tubangan sa Dios. So diha maigsoon sa bautismo sa atong pagdawat sa bautismo maigsoon diha kita makapangamuyo sa Dios ug ang Dios maigsoon makapasaylo kanato maigsoon pinaagi sa iyang ngalan maigsoon sa atong pagdawat sa iyang ngalan aron kita mapasaylo ang atong mga sala, aron kita mahugasan maigsoon sa atong mga sala. Praise God. Daligon ni Dios maigsoon sa iyang mga pulong hinaotong matagusan na panalanginan karon sa pulong sa Dios nga atong ginaambitan o sa atong ginatun-an. Ang sulat maigsoon ni Marcos sa Marcos 16 15 paingon sa 20 nagisgot may tungod maigsoon sa tugon sa Dios sa iyang mga tinun-an sa iyang mga apostoles sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug mato pa Marcos 16:15 versikulo paingon sa 16. Og siya mingon kanila panglagaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang mutuo ug magpabautismo malawas apan ang dili mutuo paggahukman sa silot. Mao kini maigsoon ang sugo sa Dios. Mao kini ang tugon sa Dios
sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinunan, ug kanato usab maigsoon karon nga nahiabtan sa panahon kita nga mga katawhan sa Dios, kita nga mga Kristohanon, gisugo kita sa Dios maigsoon sa pagwali, paglakaw aron sa pagsangyaw maigsoon sa maayong balita. Mato pa sa tibuok nga kabuhatan sa tanang mga tao, ug mato pa sa diha nga ato silang sangyawan maigsoon, ato sila nga walihan, ato silang tuduan nga kinahanglan maigsoon motuo sila, magpabautismo sila maigsoon aron sila maluwas maigsoon. Kay mato pa apan ang dili mo tuo, ang dili magpabautismo, paggahukman sa silot maigsoon. Marcos 16:16. Ang motuo ug magbabautismo maluwas, apan ang dili motuo, paggahukman sa silot. Dali ko na Diyos maigsoon siya mga pulong hinaot matagusan na panalaginan sa mga pulong si Diyos karon nga atong ginaambitan. Hinaot nga dugang na usab nga kahibalo espirituhanon atong na kabot na nining kabuntagon sa atong pagtuon. Ang tugon sa atong Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinunan, sa iyang mga apostoles nga isangyaw ang maayong balita. Praise God sa tanang binuhat, sa tanang katawhan. Ug ang motuo ug mababautismo maluwas, apan ang dili motuo, paggahukman sa silot. Praise God. O padayon kita maigsoon, magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi niini, dugang nga atong kaalam kay balo nga espirituhanon, ug ang Dios sa magahatag kanato kalig-on kadasig sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad kaniya samtang magapaabot kita siyang pagbalik. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug daghang salamat.